So hi guys, abi ba ninyo na ay mga rason kung nganong nagiging cold na siya nimo no? Nganong dili na siya gatchat, dili na siya gaparamdam sa imuha? Kay ngano, dili na ikaw iyang mahal. Oo, naa na siya lain or naa na siya lain na nakita na mas better pa sa imuha. Kay abi nimo ang hinunda jud ng pagkaselo sa kuan ba, ang pagka cold jud sa usa ka babae or lalaki man dahil sa sige na lang mug-away, taga adlaw-adlaw na lag-away. Nakakasawa kasi yun eh. As in, mapuol jud ka ba? Sa sige na lang mug-away niya. Pabalik-balik na lang jud ang iyang batasan. Ana, sige na lang jud. Or naman jud mga batasan na di jud mo magustuhan sa iyaha. Syempre, wala man jud taong perpekto. Oo, wala jud. Tanan-tana ay batasan. Pero kuan lang ba, ilugar ang pagkasilosa or siloso ninyo ba? Ayaw sige dikta-diktahan, yung mga ginadiktahan ninyo yung mga uyab, ana, ani-ani, kung asa siya maadto. Maadi kung nakipagkuan lang siya sa iyang barkada, nakipagkuan, like, inuman, or ana. Syempre, no, ilugar man, ilugar, jud. Mao na. Kay, abi ninyo, napoy mga tao na, dili ka balo makontento, ana, nangita pa jud mas better pa sa ilang uyab, o mas kanang mas better pa jud na, as in yung kanang buutan, or maayo ang batasan, gangita sila, ana. Kaya ang tao, di man nimo na mailhan ba kung dili jud nimo na makauban, like sa kanan mo mailhan ang tao kung makauban na jud nimo sa balay ba, like mag-asawa na jud mo. Kay kung mag-uyab pa lang mo, dili pa nimo na mailhan. Daghan pa na ginatago ba? Oo, daghan pa na ginatago sa iyang kaugalingon. Kunwari, kuan daw siya, like kung kaon sa restaurant, kunwari gamay-gamay jud og kaon pero daghan man daw iyang ginakaon. Oo, kay maulawon pa man siya sa umpisa. Dili jud na nila ginapakita ilang batasan ba. Saka lang jud mo makita ang ilang batasan kung mag-asawa na jud mo. Maong kuan jud. Pilion jud ninyo kanang tarong ba. Syempre no, lisod pod na pilion ninyo ng dili tarong. Syempre kanang tarong jud yung pilion. Dili man ta makakuan man jud kung kinsa jud ang atong higugmaon. Syempre na jud na ato siya higugma jud nato siya nya gibiyaan pa jud ta. Bisag gihatag na nato ang tanan sa iyaha pero gibiyaan gihapon ta. Kay ngano? Hay, mao nang mga tao na dili jud ba na mga kuan ba, di ka balo makontento kung kinsa ilang kuanon. Ambot na lang oy. Mong kamo jud. Ayaw jud mo pa dalos og asawa karon. Kay lisod kayang kinabuhi. As in, lisod kayo mag-alaga og bata. Lisod kayo.